Ay sis, so may diferensya na sa ngalan nga imong edad ingan ng idara. Mura man na istorya, giplastar or wa. Mura man gyud na istorya oy ingan ng ida. I tell you, kanang may ingan ng idara, dawator to ka matuoran kanang ingan ng idara. 19 to ibutan to mga pinaka maximum 25. Sus, mo na ilami kayo kay feeling nimo independent ka. Why magsamok-samok nimo, feel nimo matured kayo ka, inom diri. Talami kay nang feeling mag boarding house ka kay bahalag hubog ka diha. Wag yung koy L. Way mangita na ako. Ana. Mo ba ng mga idara ha? So wala kay choice kay sa imo ng awayon, imo na lang yun ang amiguhon. Uy anak, kuan di anak, kanang kuan. Sa dito mo kailangan, anak, wag kay choice. Kay kung magsige kag, matagtawag nimo magputak na imong ba si pangasaba, di otro nimong rim, yun na ba, ay sus, na po, mama nanawag na po. Saban na sa kuan ni ba? Na. Maulag, kinumdungi ko anang idara, mga 19 years old ba? Maugi ng mga idara nga lami, yung kaayong feeling may gala, bahala muuli nga hubong. Bahala magtambay-tambay ra na daplin sa dalan. Gakos-gakos sa uyam, asas, kalami sa life. Wa pa magunahon as bayro nun. Ay, nako. Ako yung madam pangayog, itry mo primero, wag masyadong mahigpit. Mag-schedule ka nga every night mo ni siya. Change of style. Ikuha na niya, kanang nag-eskwela pa na siya, higpit di kayo. Oh, tanawa. Di na lagi nausong marsyalo. Kapila nang yung si balik-balik. Di na nausong marsyalo. Tanawa karon nga imo nang gipasagdan nga nag-boarding house. Di samot na sa una, wag yung freedom karon at pagkalami. Kay tanan nimong gipagbawal, karon ayan na nagitistingan ba? Muna nang ipik karon sa tilud anay lang sa tanan mga naminaw nako diha nga grabe kay stick to sa mga ginikanan mo man na. Tanawa di nakatesting og ganang na free, way magbantay di tanawa ron di na manubag. Perting lamia siyang feeling karon, oh my god, I'm so free. Pwede na ko muuli hubog. Pwede na ko mag-date-date, anay mangitaw, anay mama na ko ang magsigyaw-yaw, mamukaw sa buntag. Manlaba mo yung ana, di ba? O, tanawa mo na ng ipek sa imong paghigpit ka ni Adto. Udo, wala man kung nagmahay, wala man sa kung aming gibasol ka, kay I'm sure imo pong gusto is the best for your children, sa imong daughter. Pero mo, iya pagit na, database mo nang bantay sarado. Mo, agay. O, sa mga naminaw diya, mo na ni, akong giingon. Say, sakit man sa tong kalooban, gusto mo na to sa bantayan, pero again, di nalagi uso ang martial law. Ang uso karon amiguhon, barkadahon ang bata. Bahalag sakit sa imong kabubuton. Sige, ana. Dikit yun maayo para kunwari, pag magchika-cheka, ma-broken hearted siya. Dapat imong anak, kung ma-broken hearted, di siya maulaw, nga muhilak sa imong shoulder. Ug usa ka sa iyang sultian about sa iyang problema. Dapat ana. Tanawa din na itabo siyang langga. So, stricto kay siya. Higpit kay sa una. Karoon nga naka-boarding house na free na. O, di, wa na. May din siyang, oh my God, yes. Mario Sip, mga igala. Zero 0995-335-2093. Tawag na mga langga. Zero. Ay, kadyo lang. So, ay, again. Sorry. Na loudspeaker man may gala. Hello, Tita B. Na ako'y problema. Ang akong uyab ba, nakigbulag siya nako. Pero ana siya nako nga kung unsa mi sa una, mora Japon daw karon. Pero galibog ko kay bisan wala na mi, mura man Japon mig uyab. Unsa daw. Na ako'y problema akong uyaban, nakigbulag siya nako, pero anak siya nako nga kung unsa mi sa una, mora daw gihapon. Lagi Tita B, maro gyapon Tita B. Unsa man nga klase nga mora gihapon niyang pasabot? Ayun sensitive sa ko Tita B ba nga kung unsa daw kami sa una nga among pag-treat sa tung napamilya relasyon, maro gyapon karon. So, unsa man unsay pasabot nga pareha ra gyapon kay bali unsa man unsay yang pasabot ana? Kanang silbi kanang ingon sa ko sa natin kanang
kuan. Burag way naitabo lugar, burag nga na. Ay na, Tita Vic. I mean, unsa yung pasabot ba nga, burag, iyang gusto nga magbalik mo, sa burag wala lang naitabo, burag wala lang mo nagbulag, burag nga na ba? Okay nga na, Tita Vic ba? Ngano nagbulag tuod mo sa una? Tungod sa kanang iyang pamilya, Tita Vic, nag-eskwela, pamugod siya. Tungod sa iyang pamilya, so siya mo'y nakipagbulag. Oo. Pero dili lang ta siya mag-give up sa kwap, pero sige mi siya kasabuan siyang ginikanan nga pagbulag. So watay mabuhat kay under pa man siya siyang ginikanan. So watay mabuhat ana kay sa ngalan nga under pa kay sa siyang ginikanan mga igala. Wag itay mabuwag itay mahems dia sa ngalan nga under pa siya. So mo nang nakipagbulag siya karon gusto siya makipagbalik. O nagbalik na gyud mo. O nagbalik na gyud mo. Wala pa Tita Vic, pero gusto siya makipagbalik sa Tita Vic. Unsa man ka na kay gusto siya ba? regardless na ikaw kung pangutanon na pa ba kay pagbati. Ana pa prominti Tita Vic. Okay ra sa imo nga murag borado gyapon pre sa una para sa imo. Okay ra sa kuha Tita Vic. So sa may issue nimo, hadlo ka ba sig dili seryoso yang pagbalik sa imo? So nga na Tita Vic ba kay give up na bit siya tong una niya karon pagbalik pud siya. Tingala pud di ako Tita Vic anong kabalo ka sa nga nga sitwasyon sa nga lang ikaw ang lalaki. Kung babae siguro ka, medyo ang akong tumo makainggit ko nga na gimingaw ra na sa imong bangag. Pero sa nga lang ikaw ang lalaki kadawatan na oy sa mga iba ka patsusisoy. Bura man sa babae. Kung nakipagbalik siya, wala man kasi relasyon, single man ka siya. Single yapon siya Tita Vic. Oh, di ko problema. Kung na kay feelings, then single siya. Then wala problema, lalaki man ka. Imo man lang ma-feel kung binuangan, kung biyaan ka niya, ngano man kisa may mawadang kung ayo-ayohon nimo sa imo sang tirahon no, kisa may mawala sa iya kung siya magbinuang, ikaw man gyud ginansya kay laki man ka. Sa Tita Vic, pero gusto ko pagkita siya, pero LDR mo gud mi. So unsa man gilagay mo pangutana gyud ay? Sa LDR ka o gusto ka magpagba? Unsa man gid mo pangutana? Dili kanang nag-tweet niya na Tita Vic sa kuan rin siya, kuan siya kanang estudyante pa siya, pero Lagi. Ang isyo lagi diri makipagbalik sa imo ha. ana Tita Vic. So primero nimong isyo kay basig nagduwa-duwa ka basig nagbinuang siya no. Munang ni advice ko sa imo ha. Lalaki maganda ko, dawata. Karon ang imo ikaduha nga isyo kay long distance di ay. Aman sa dapit. Siya Don Carlos Bukidnon Tita Vic. So sa inyong edad karon, moingon gyud ko nga ayaw mo engage sa long distance relationship. Kay wag gyud na nada mas laik gyud ang unod nga nasa duol. So mo balik lugar mo sa mo text ra gyapon, nagbalik mo pero mag-text lang gyapon. Muan ni sa diri kapila ra. Awag gyapon mo ra kag nanguyab hangin. Ngita lang kog lain, baro man sa kag dili gwapo. Grabe. Tita Vic. Mo galing kung feeling nimo nga wa na po ilay ni patol nimo, hala sige balikin na daw, sige kag text ana mo mga text ra mo ron nag-uyab sa hangin gud. Talabi na sa inyong mga edad ni ngana, diri mo sa kanang duol na. Okay? Okay. Okay. Okay.